everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Nahadlok ka og Luna perfectly understand your fear. Pero dili ko masugot nga mapriso ka, Stanley. Ang buhaton ta karon nga magpakaayo ka og dali. Aron sa ingon, makabiya na kita kikan dinhi. Kita? Yes, apo, kita. Dili ko ikaw biyaan. Kung asa ka adto usab si Lola. Wa na ko'y labot pa kung mabiyaan ko ang tanan ining dapita. Alang nimo, ibaligya ko kining tanan. Makauban ko lang ang akong apo. Lula, Pinangka kakaayo ni Luna, Stanley. I love you, Lula. I love you. And I love you so much. Lola love you so much, apo. Biyaan ta kining tanan. Og magsugod ta og bagong kinabuhi sa laing nasod. Diin, dili na kita niya mahimong masundan pa. Makalingkawas na gikan dinhi, apo. Og ipasalig ko ka na kanimo, apo. Ay, kauwan nun. Dako kaayo ang dagom. Igo na tingali ka ng imong nabugha, anak. Ako lang yung tiwasunay. Huwag akong i-file dito sa pinsa. Na sige, mauna ko nimo og sakaha kay magutan ko ining pako. Uy, lami na, nay. Aron makahigop usab si Inday Filipa og utan. Sige, nay. Taas-taas og katog runing bataa ay. Wa pa uray mangayo og dede. Ako lang unang lion makadiyot sa iyang kwarto. Sa dili pa ko mulaho sa kusina. Hinayon ko lang og pukas ning kurtina kay kadali na bagyo makamatay ni bata bisan og gamay lang nga kasikas. Nay? Ni aka sa lawak ni Felipe ug unsa ka nang imong gibuhat? Gipatutoy si Inday Filipa, Nay. Nganong gibuhat mo kana? Mas maayo ala sa bata ang gata sa inahanay. Dili ba nga maumang ka na ang imong giingon nako kani adto? Busa ni gipatutoy ko si Inday Filipa sa kundughan. Ambi ka ng bata. Ambi ka ng akong apo. Nay, ayun ang puluta kining bata. Magkamata siya. Og tingali pa unyag mapiang. Buhii ang akong apo. O pa siya mahuman sa pagsusunay. Dugay nang wa makasusuna ko si Inday. Tanawa, nahinanok siyag maayo. Mas ganahan yun siya sa akong gatas kaysa gatas nga kinutaw lang. Dili mo siya, anak. Anak ko siya. Unsa? Karon nga nabalik na ko na Mamawi ko sa pagatiman sa akong anak. Ug sa akong bana. Ingon man kanimo. Na, Ginoo ko. sige na. Pag-una na dito sa kusina, musod ko karon. Ipahilo na ako na si Inday sa duyan. O pagkahuman, ako na'y mag-utan ay. Nahibaw ko. Nga gimingaw ka na sa akong luto nga utan nga tinunuan nga pa ako. Diyos ko. Lakaw na, Nay. Ginoo ko. Unsa kining hitabo? Tinuod ba kining tanan? Ngano ko ni Diyos ko? Ngano? Nabati ko ikaw, Nay. Ug sakit ka na sa dunggan.
Nia, nauman ako sa pagluto. Ah, Nay, lingkod na diha. Kay mga na ta. Dali ako nauman, no. Matod mo sa una, abdi kaayo ko og lihok. Dali ko makahuman sa akong mga gimbuhaton. Unsaon nga, gitudluan ba ako nimo kaniadto sa bata pa. Nga andamon daan ang tanang Ricardos. Aron sa ingon, dali rang mahuman. Kaigo na lang unya sa paglunod kung mubukal na o mahumok na ang ubang mga sagol. O mao ka nang akong gibuhat karon ay. Samtang didto ka pa sa silong, nagtak-ang ko og tubig. Unya, dali ko nagpanit sa bisol o kalabasa. O pagkahuman, ako na lang sad nga gilunod. Aron sa iyang pagbukal, hinahinay na usab nga muhumok ang akong mga gilunod. Og dali na lang ang pagsunod sa ubang mga sagol. Unya, samtang nagpaabot ko nga muhumok ang utanon, gipasuso ko na sa makadiyot si Filipa. Busa niya. Nay, nga naman. Nga nung nagsigira makagtutok na ako. Dili ka makatuon sa no. Diyos ko. Nay, Hi, may kay misa ka ka na. Oh. Tawgon ta sa punta ka, kay nakahukad na ko. Adil? Pangunaw na, aron mga una ta. Luto na ang paborito na tong tinunuan nga pako. Ikaw ang nagluto? Makamao ka? Unsa ko ng pangutanaga? Adil, Dali, hugasan ko ang imo mga kamot. Dali na, ipatungod diri sa banga. Uway nahimo si Felipe. Gawa sa pagtuman sa gusto ni Ma'am Adel. Nasayod kong sama na ako. Nahibong usab kaayo siya sa mga lihok kag ipakita ni ini. Ang iyang mga lihok ug sinultihan. Sama gayud sa akong anak sa buhi pa kini. Si Mila. Diyos ko. Nay, paghilom gani. Nasuko ka? Adil. Ayaw siya kahit sa imong tingog si nanay. Huwag kay katungod. Pasaylo ako, Nay. Uwan ako tuyo, ah. Apan mahimo ba? Dili ka na mulitok niya ng mga punga. Unsay gilitok ni nanay nga nakapasuko nimo? Oo, ha. Uha. Sige na, maghaon na kita. Pasaylo ako, Nay. Kigakos ko nimo. Dili ko gusto may upos ka na ako, Nay. Itaon ko ang akong sampot aron imong mahapak, Nay. Nay, pasaylo ako. Mahal ko kaayo ka mo, Nay. Mahimo bang inyo kong pasabton ining tanan? Nay, Uwa. Sige. Maghaon na kita, Felipe. Gigutom na usab ako. Nay, Dili ka makatuo siya mga lihok, dili ba? huwag ko maglamang nga makamao siya niya ng mga buhatan ay. Nagdako sa laing nasod ug arte pa kayo ng porma. Nagagusto ka ba niya? Nahog na ba ang imong pagbati ngadto niya? Nay, Nakita ko ka mo makausa kahikayon ha? dito sa inyong lawak. Wa na ko tuyo. Pasaylo ako. Nay, nasayop ka. Way nahitabo na mong duha, nay. O ang kuno nako.
sa makadiyot. Nagpada ako. Apan dili si Adil ang akong nakita diya tuhi kayo, nanay. Kung dili si Mila. Apan gipugan ko ang akong kaugalingon. Gipatay ko ang kainit sa lawas nga akong gibati kay nasayod ko. Nga imposibleng mamahimong si Mila si Adil. O gisaad ko sa ibabaw sa lupong sa akong asawa. Gabugtong siya lang ang akong mahalon. Kun pananglit. Pananglit mabalik si Mila. Imposible ka na mahitabo, nay. Pananglit lang. Pananglit. Mabalik si Mila. Apan ngadto na sa laing pagkatao. Pananglit lang. Diha sa pagkatao ni Adel. Unsay imong buhaton? Kanindot ho naon nga mabalik ang akong asawa, nay. Apan imposible. Usa imposible usab nga higugmaon ko si Adel. Dili mahog ang imong pagbati niya. Bisan pa man sa kaayo nga iyang gipakita. Bisan tugbangan pa niya ang kabuutan sa akong anak. Nay, Mutuo ka ba nga may laing espiritu nga posibleng musod sa lawas sa tao? unsa, nay? Sa unang panahon, mituo sila ni Ana. Bisan gani karon, may daghan pang mituo ni Ana. Og Og lakip ka ba sa mituon ni Ana, nay? Felipe, Dili ka na tinuod, nay. Ug kung matinuod man, O, nga mahimong musod ang espiritu, umusod ang espiritu ni Mila ngadto sa usa ka lawas sa babae. Unsay imong buhaton? Ha? Ka, Felipe? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!